Selamat kayo. Thank you very much. Thanks for the blessings. God bless you. Kaya pag umimanghod. Oh, sige, parang gani. Taga na ito. Kung ito pinakaamin ko sa tanan. Smile! Smile na yun! Smile! Ipakita ang ipon! Sige, ali guys! Well, smile friend. Friday, Saturday. Ikaw lawak dudong, dali dudong. Oh, lawak. Friday, Saturday. Sige. Say. Say, ano say? Ano? Ano? Ikaw ka. Naka. Ano yung kamot? Selamat. Naka. Selamat. Ano ba? La. Nguhit dong kayo. Anak. Sige dayon. Sige, wag dali. Sige, anak. Sige ba, anak? Ting? Ha? Apa magyapon, oh? Dayon, sige. Libre ng kuhan. Pumawak
dawat mo ka na mo. Ayun, bukong niya ko ay kabuhi ka. Kamot ko. Salamat. Sige, sige. Salamat. Salamat. Yan naman ako na. Ako, bumitin naman yan. Okay ra magugutag ka na niya. Aji. Okay, siyempre, ito na silang Isa pa yan. Isa pa yan.